Hi. Welcome. Oh, I'm on vacation. So, nami karon sa si tawag ani? Nami sa atatahon ay mong sabwa kay rami dire. Ako makauban secret kay para dili masakpan sa ginikanan. Maligo na ko yan. Ay, sabwa kay madunggan ka sa vlog. So, maligo na me. Ay, nakita na gin siya. Diya. Ay, camera. Oh, pero daan man to, diri man to. Hi guys. Gwapo na yung karon. We're cooking. Yes, Gavin, you start loving yourself. Naligo na si Claire. Maligo na ko. Saan ni Pago? So, ayan palang head. Akong parang head ma, maghatod kog order. Da. Halate. Nagluto po ng fries, guys. So, hi, Ann. Nara imuhang macarons. Thank you very much, Chi. Nara si Sheila, guys. Dahil nga Sheila, ha? Kailangan dyan pa kandihon. Naligo na kami. Wala pa. Kasi may uyo. Claire May. Pagkat lahat kitawagot ng second name, no? May. Nakakilo. So hey guys, we are here at nag-record na ni siya, no? So we are here at Barrio Fiesta at Buena Vista, Agusan del Norte. And it's Weda Santo. Happy April Fools! Also, samani sila akong kauban. Anong ma-honor? Hello. Hi! Ano sa'yo mag-ibuhat, Carlo? Nagkuan. Naglutog kuan. Sama ng loob. Sama ng loob. Saman. French fries, guys. Ano sa'yo flavor? Naay ko sour cream. Cheese lang, dahil. At cheese long. Shout out kay Anmay Monique Hongko nga taga Kabadbaran, Agusan del Norte nga wala siya kauban kay Delicious Instant. Next time. Actually ako giyaw-yawan pud ko kay ngano daw maglaag-laag nga Weda Santo. Kita mo kuan guys, duha ka mananap. Naay duha ka mananap sa dagat. Hi! Ang saan tong kuan gitulo ni Ma'am Claire sa kuan sa PE nga swimming. Mo ni ang flat 1, mo ni ang kuan, mo ni ang flat 1. Flat 1, di daw ni siya. Flat 1 di ay gyud. Ato man, nilango yan ang 1.0 yan, no? Yes! Be, pa sample Claire. Na-mute man. Yung kana betang gisugo ka nga palutoon sa iyong balay pero napugos sa day ka. French fries, tapos lechon manok, tapos sotanghon gisado ni siya, and then hello, macarons ni Arian. So homemade treats. Follow it on IG and Again. so napod tay macarons diri guys. Follow lang sa IG. Homemade treats, 'di ba? Dami kayo na siya guys, promise. Napod na sila napod sila banana cake, tapos baking and pastries, yun. And then pwede sila ma-customize og cake kung gusto niyo ka ng notch nga Uy! Notes nga cake. Kadagang cake na anday. Oh, mabili mong ampay. Tapos na, dayon may mga chichirya and royal. Kay gihilantan man ta si Carlo. Uy, mao dyan akong pagtuo sa una. Uy, ka ng royal kay para yun na sa masakiton mo nang... Una pag masakit, malipay kay mga inog royal. Hi guys, welcome to our cooking show. Yes! We have a new guest here, the very best, the fashionista from New York City and supermodel of Versace. So, ano man ato ang recipe for today? We have oil. Nabili ka ng sa kanila itong Metro Channel bitaw, hilig mo tayong tanawan na ba? So, unsa pa man lahi, unsa pa lahi nga kuan mahimuan ni fries? Kuan guys, iinit siya. Wala oil gamit, tubig ba?
Boiled fries? pwede siya i-kuan, Carlo. Pwede siya i-lasagna fries. Bread plato, tapos cheese. Duha ka types of cheese manata. Mozzarella or Parmesan. Kuan na yun, i-microwave. Ano siya? This thing ano? Oh, Continental food din. Mo mong na-learn dito sa kuan itong neto ka uban. Paris. Kanong, yeah. Croissant. Tapos crepe. Ganito may ice cream sa taas. Tapos, pag human, i-recycle lang nato ang oil because mahal ang oil. Pwede tayo kung uwil. Okay. Wow, kalamay sa model, oy. Pwede ni uyab. Ibiyaan pag yun. Ghost. Ghost di. Ay, sorry. Inani kagwapa day. The audacity of the people who ghosted her. Who ghosted her? Yan yun na. Kung kinsa pa tong Gilaw na gini mo standard kadali. Inana pag yun. sayot lagi na. You give the chance na gani. You give the chance. No? Then inana gyapon ng Tapos kung kinsa pa tong mga kuan og mga censored. Now, mapato sila na ay kusang loob. Napasalay ka ng guts ba nga ng ghost. Tapos dili man na tinuulay ka nang ipang-share sa Facebook nga pag ipalalala ka sa parents, di mo magbuwag. Pao ba doy? Toy. Kaon na mo oy. Picnic ta ba? Nasa Jezebel og si Kuanday. Marina. Wala oy, ka-chill nila oy. This is live. How's the assessment? Wala akong masabi. Sabi ko, So, muna mong cottage, guys. Guys, this video has a meme potential. Kung ang Diyos mapagpatawad, ako hindi. Day, kamusta yung resort, David? Dahil lindot yung resort, boy, as in. Ay, kuan ka nang mingaw lagi ito. Mo dahil nang binta na nagkakalamansi dahil sa luyo. Hindi ko na lang na mo. Hindi ka nang maximize sa utilize na kaning Resource. Ang tita nga gikan nag-abroad. Atong teacher, atong model, ang ato ang negosyante. Homemade Corporation. Pak! Homemade Treats Corporation. Manifesting. Hi! Welcome back. Hi, I'm Lynn from Las Vegas. Models. TikTok everyone. Si Carlo ato. Ako pa ganyan palalitin niya. Ako pa ganyan palalitin. My bestie is your... Ito ka na. Una, anak. Kasi yan. Tinago. Hi. Hi. Who are you? Mone nagsabot og ligo. Ang nagsabot og ligo, mo hindi maligo. Pwede dyan na. So, hello guys. We are now here at Nasipit. Because of me. Wow. It's actually koan kang Carlo nga idea nga kanang magulihon ni since ning lubog naman ang dagat sa Buena Vista. Bali namin. Oh. Guwapa kayo mahawid og oil. Ay, say hi. Say hi to the vlog. Hi vlog! Titana! Wow. Hi, Shala Edok. If wala mo kailan na Shala Edok, guys, mo na siyang pinakagwapahan sa NAC. Kung mo katulad sa NAC, it's koan. Sa galing sa NAC. Kasi yung agriculture. Northeastern Agusan Colleges. Siya. Ay naman takarlo, patak-atakar ako kabiho. Dali. Oo, bukantay ko lang. Ate na char-char din sa Sana all mapangis. Rar! Rar!
Ang sayan, ang sayan. Ana sa dana ba nga? At ito, tagulihon di ako ang cottage. Dagan na si Carlo. Run, Barbie, run! Claire, yun kay. O, tala, sing, kuanan. Maghipos na ta. Masyak ito sila ba? Nga niabot tagpuliho na itong sabot rata taon. Oh, wow. Wala pa man. Wow. Ding, ding, ding. Dagat. Hala ka mo na din bulihon? Ay, excited. Gusto na kabulaway diri yan. Pwede ka rin parang Ang ganda. Wow. So, niabot kami sa Bulihon. Yes. Dari na pod may musam. Pero daghan bagtaw. Nabalik na sa tatahon. Wow, mura joke private. Tana, Balik lang sa tatahon. Dahil, may reklamo sila nga daghang daw tao. Ang gi-budget ba kay 20 pesos? Sige na. Expect mo sa 20 pesos nga private. Anong gamay magtao. Guys, tana dahil may karoon sa... Ang story ani. Ay, morning Bulihon. Ang story ani. Gikan na atatahon kay nindot lagi daw ang beach sa Bulihon. Pag-abot sa Bulihon. Lubog pas talang lubog, day. Pili ko, balik ka sa tatahon. Uy, abang pa ni day. Pero mangutan na sa aming Claire. Mag-usak ka sa imong oil na. Wala gani ko kasabot na rin yung oil na nung gibit-bit ko man ni diri. Mag-change oil on sir ka, day. Claire, mo na pala pag walay. Cottage. Wow, aesthetic. Wow, aesthetic, day. Wow. Picnic at the beach. Wow. Picnic at the beach or wala lagi cottage. So guys, we have an audience here. 1, 2, 3, 4, 5. Small. Lahat ulog na ang uy. Bright niyo, kada kong agtang. Bright niyo, kada kong agtang. So guys, after that, ato mis balay ni Sheila, which is katong time nga na-miss tami sa ilaha. So it's been 3 years na, kay 2018 mami na-miss ta ato. So 2021 na. So gabi. So today is happening, there's so many happenings in today. So guys, nakaulit na ko. I just got home, right? It was an adventurous day. Yeah, I think we need to take a break sometimes. So right now I just got home and tomorrow is another day. Go back to normal, go back to your what you should do, what you will do, and what should be done in terms of assessment, family problems, and your own problems. So guys, that's all for today's video. I hope you like this video, guys, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel down below for more upcoming videos. Oh my god, I miss this.